Hi guys, good morning. Sayo mo din nila ni Mother kay karon man ang ideal day karon. Kuan karon guys kanang ugma sumad ni Lola din nagkuan si mama nga ipasayo pag ihaw ang baboy. Kay si magulan na. Ulan na gyud. Maghapon ang ulan. Ulan gid siya guys. Na kuan sabot-sabot lagi ni kung kuan sa pabay ko anon wala pa man sadang uban 5 miloy nada ni nag atod na pud 5 miloy sa iyang kuan kwarta para idugang pagpalit. Na 5 miloy na ni guys. Na nangahoy naman pud si Doydoy si Papa. Daw nagdungan pud ay nagdugang pud og kahoy si 5 miloy niya. Dili pa daw madakarga kay sa kabaw kay ulan sa gunso ng ay nagkuha ng ulan pero wala pa na magtuhak maghilaka gid ani ang kusinero guys kay ahang kahoy basa-basa pa ay dili basa-basa anang hilaw pa nya lami kitag kuan karon guys kanon tuwan agpakapamahaw ko basta kay inaani ang lungagon yellow. Muna na ako kanon karon guys ang yellow nya magkuan ko guys magblend ko og kuan kaya na may blender dani nililin nga gihatod agoy may blender dani gihatod nililin guys magblender tag kuan protas mintras na di pa ta makakaon o kanon di man gid mahimo nga di ko mukaon og kanon guys kay ang tambal na akong gainom mo mura sa kakut-kuton akong ginhawaan kung mugasi sa nid lang de ikan ko mugasi sa na lang kana o Hindi kinalata lang akong biskuit. Di mo lang gasa na eh. katura ang taklob ay hasta niyo gasan mo niyo Kuya ko na ah. kana ang lubot ayaw dili na na mapulas unsa deka nya dili ko makakaon og kanon labara akong ulo Diyos ka nay. okay ra unta kung wala ko na ilang tambal nga naman ko tambal nga iinom nang kaon ni kanon guys wala gamay lang gahapon sa buntag wala man ko nagkuan gahapon sa buntag protas ra man niya pagkaudto ikaon ko kanon do ka kutsara nya ay nikaon ko nagkuan nikaon ko nag-apple kay hapdos kay akong tiyan o man ginawala sakit naman kay akong kuan sakit akong ginawaan so sakit akong ulo ko kanay gutom gyud ni matong nikaon kang kanon do ka kutsara then kuan dayon talbos sa kamuti nga gilakwaan pag man ako kaon gisukar ang ako tanan ano tong nag kuan lagi si mama nga magkaon kag kanon gamay yellow na kadala man sa mercy yellow na may ako dito yellow sa balay pero akong nilungagan dito isa kong lungag pamahaw pa dito yapon ko hindi ato pamahaw pa dito kanihapon usay kay di man ko mukaog buntag lagi kung pagbuntag na pagkahapon ay pagka gabi na dayon o di udto parang nga naglungag mag yellow Nay, Diyos ka nay. Nay. na apple carrots kuy kung kamunggay sa dito lang ka napoy apple Tatay ha. ito na tayo pares ano Tatay, tay. mura na siya gipalitan ko dahil ko niya og litos guys na wala pa nila po makuhaan Dali, ano ba yung... Ano inak namin? may carrots na po nay kamunggay ato niya ato yung pag-blend itangan din nato litos na gamay bites na
Ako sa ning panghugasan guys. Niya ng carrots. Ay kuan. Naapod tay carrots. Ako ning carrots daan. Wala na kuan ni. Ako ning hugasan una. Naala guys. Ako una may panitan ang carrots. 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 Sabi na, Carrots. Sayang gito to karot ba? Duha ka, di ba isa to kabuk ang nawa na kami? Or duha? carrot. Sarap. Duha imong gamit ah. Sarap ang gamit. Carrots. Carrot. Carrots. Carrot. Lah. Lutuan na ng sudan lang. Dahil pa wala ko humulig tubig. Lah. Mingko di. Ay, ito nyo hilantihakan. Magbubot kita hilatan ninyo. Nga, imo sa dia itu. Ipangayo ra din imo sa nanay. Sobo. Nangga, bekos nanay nimo. Nangga. Tangga mangko. Imo talangga. Nangga. Ang tagaan mangko ikaw dili. Kanira may ako manggo. Manggo shit may ako Imo ko Dili naman tani panitan pero niraglain man. Go manggod siya. Kuya. Ay. Asa na? Ako sa na take ako tanong. Adyoson. Ay, pwede lang na ni may manggo shit na. Hi guys! Good morning! Ang lamig-lamig ng panahon natin ngayon. Kasi umulan. Si meron itong Dugay na maguro na nga karot kaya agad ko na masyag lagom. Molds. Tadao na na sa rip da. Kato ko ning pinalit ng koto ko na. Ano ko nakaon. Ito, uba na sa ko kapiyat alas. ate. May atin na ni mo isaksak na. Sa ko ilo. Alo. Ito siya po. Nahawa na ko na yun. Ay, dahil ilabon. Idungan mo siya pagkuan ay or lahi-lahi una-una. Okay, lamig na na. Dilaw din ko na. Wala pa ko sukada ni guys kung makaya ba nila ako pagkuan. Gagamay mo sa dahil ng apple na. Gamay ng apple. Mahal king apple mi. Gamay pa ito kayo. Batong una. Ako ang kayang apple. Katakpo ikaw. Mahal ng apple guys. Kapila po di day. Tagkinsi ka na iningad mo yun. Dusi naman dito sa Brother. Huwag mo yung lape. Nay. May liso. Ako na pwede. Shut ka lang. Shot sa baba. Ayun, paglabay-labay mi kay magkalat mo. Shut mo. Imbesad na di ka shut na pa rin. Kanira ka matubig. Ngita may isda gapon guys nga kuan. Ito sa isda sa merkado puro bangus. Nay? Wala na si Alan nagpalit. Nay? Kana. Danira mo Hirap matulog. ako. Nay? Ha? Danira mo matulog. Nya. Hmm? Ano ka nang luto ng tatay? Dili mo ka pwede magluto. Ha? Dili mo ka pwede magluto. Kay Yung si tatay. di man ako luto sa tatay minimo. Gani, si tatay ra gani. Dili ka daw. Bawal ako na ng luto-luto guys. Alang. High blood naman. Hindi na ako magluto-luto guys kay sila rin magluto. Ay magluto niya pang pagluto. Dili ka ayaw magpalabi. Nang Pagkatulog mga din. gagmay ra. Ano na matulog si Paping Nay? Lechon. Kailangan na ito ko agliso kay mura siya buwang na. Hindi ko ganang sa Pilipino nga na iliso. Isang araw. Tayo sampay. Isang araw. Nagmamaniw sa Lahat. dit Ako. dit. Akong nakita. Babaeng Ang saksakan. ganda. Tsaka kay lamianin mo. Ayan mo kami. Tatas. Uli ang napakapi. Stick. Load ka naman. Look. Gusto ko na lang mag-inom ng gatas. Hindi ko na gusto mag-inom ng kape. Batang na, Nay. Nay. Mimi ng hugas lagi kami. Oh. Ah.
Tapos siya na nagkala ng manok kahapon. Nakasudaan ka rin nila. Bawal gibig mo kaon eh. Bawal ko sa manok, tilapia, bangus, Atura imong puso na ron. Bansi. isda na uban o sira. Tilapia. Nay. Katong kuha na eh. Suri-sunay. Anong ganisa? Uy, umi! Mimi, ayaw, pagsamok-samok na na ba? Siya nga. Butkan din mo siya kuan bitaw nay. Sa ngalan ay. Gatas. Dili katong mayonnaise. Gatas linan. Ice dagun da inay. Mango shake. Coba ko lamay dani no. Wala ka mo siguran sa litos. Sa pas, kauban na iya. Na. Kay kamunggay guys. Yung kasi na ni. Hmm. So, okay, labi naman maluto o tanang kamunggay. Mablend siya. Na blender. Tsaka lamay ano no. Lanay. Excited ako makataraw. Ay, palitin ko na. Kaya nakasin ko ari. Hindi kasi mong mango shake. Sakto ba kadi akong gikuan guys, gibuhat. Doktor na na yan. Gaya ba kamunggay na eh. Sa tura na, nay. Papunag din ng blender. Di nagin na ma-brain. Di naman tuyok ba? Ay, try daw. Puno mahul kayo. Kaya na. Kaya ba wala siya tubig? Di na. Sure ba? Abang kukusukan nag-blend-blend. Ito, tatayo? Mga ingani. Tay! Alis sa gani. Mare, extension ma? Agbutan pa daw ulit sa tubig. Ano? Matubig naman ang apple. Oo, tubig na. Alam mo sa kusa extension mga mercy ko. Dan, Arapit. Dani. Ay. Dito di kataas mo na dito. Saksak di alam di. At ibalhin guys, kaya di maabot na ni sa kurinti. Paano video? Kome. Masap na lang. Ayaw dyan, hulog. Walang. Iya, kakak kan eh. Isa pa. Saksak na? No, wala. Mananaon. Ano siya? Hindi ka balo. Ay. Ah! Wala pa man doon yung gilak di ay. Kuhaan sa nato ni kay basig di siya matuyok kay daghan ko sa di. Ganda gani. Di ba nanalak naman na? Kuha sa Ako di tuyok kay gilak man. Ang sari ka na eh. atong kuhaan guys. Kay Pero din siya itampo pag blend og kuana kanang if maglata na siya tanan bitaw. ilak lang. Bugag na. Kinamot na nani mo lang hugas ka lang. Oo. Ah. Te. Te. Lak pula. Kasi kailangan siya butangan og kuan lang, tubig. Ay mala hindi. Ay. Mga igno. Kamay lang. Nagkauna ako kakapra. Ibutang na tanan eh. Ayaw. Ibutang na tanan lagi. Ayaw lagi kay basig dili siya mo kuan. Ayaw kay kuan. Kundong wala mo. Mutuyok ba eh? Di. Kuano dito? Kami din, anong di usin mutuyok?
Ba't mo tuyo na ako? Dugangan ni mo. Sabay ka. Nabangay tubig. Ano ba kabalo ara? Tuyok na gid. Hindi mo tuyok ang ilalong. Ha? Ang tuyok uy awang. Ay, magod. Tatlo magod na. Naglata naman gud. Naku, ay naman good na oh. Sabay ka. Pero tigil ako sa may ang balik na ako sa pinata. Pinatay na sila ng Diyos. Kundi, tuyok. Ha? Hindi na matuyok siya? Uy, ang gudo. Naku, anong galing lalo mo? Kung ano lagi. Hindi mo tuyok ba? Try na yun. Kasi puno ra siya. Idaghan ra. Ganda siya matuyok. Sa ko sa kadaghan na siya mo. Tuyok na siya. Mix na siya lalong. Palpak. Palpak. Siguro kung gamit anak. Ano ba yan ako? Bukrat, mga Mga cute kayo yung mga word na yun. Cute yun ang medyo. baer ba na da? Kasi mo hagod ko. Dili ah. Tuwagin si Mama Lilin. Wai lagi. Lain lagi nawa lagi anak. Lain bagi anak lagi. Cute kayo yung mga cute. Lain lagi nawa lagi anak lagi. Hanaron na lagay. Susok sa silang katli na karon. Masih nasa pabrik kay atat na. Oh, God.
Ano ka rin? Ayaw. Wala pa. Ano na yun? Mura naman nagkalamay tay. Peanut butter. Manok. Ano naman? Sige lami ani. Tara din. Naiuwi ka na na. Ay gini ko an. Marami ng tayo. Botos mama. Ino mo igatong gisik na. Ano na? Nain mang ganda na? Kanang wala. Karamungay ba? Karamungay gisik. Pag Ibutangan ka na mo at manggar, nagtamis. karamungay. Tamis ni mangga. Kamunggay, karamungay. Bakit mangga ba? Ano magtamis? Yawa mo rin. Karamungay. Hindi na karabaw glass. Mangko nagdalag mangga. Mau mangga dirak lolo. Dami yan, papa ni mo na. Iya man nagkanon. Uy, Ilistan lang nato na de. yapin na lang na to. Ilistan na lang rin yan lang. Ilistan lang na ito pa man ito duwa. Unsa man ang mangga to? Giluod si Mimi. Wala na daw, puti daw. Ilistan na daw mangga daw. Papayo. Unsa na nay? Jason, wala. Asin yung day. Giluod. Ayatag mangga na din. Ano tadi ko din? Nagadi kang kamay na. Karanggay. Karamungay daw. Karanggay. Karanggay or Kaon ka na Mimi. Tanaw tong suka sa ito. Parang kulor. Usaging basta laing gigilani. Giapat. Mimi. ang odom sa tani mo lolo. Parang kulor na. Tanawa, nakita ka suka sa imong itoy? Odla? Parang kulor. Lulod Odo na lang kalo. O sa to gilood sa bahag buyit. Sige kakos. Hindi. Tayo de. At pamahaw na tang. Nagluto ko ito sudan. Naso ba yung anda niyo? Nagluto ko ito. Diha na. Isa pa kayo na pa. Ko ano? Dagan maligay na. Ruta ko na wala. Kanon. Sakto ang dadanain. Lagi bago na niya. Laog kayo. Tao kay gikas kaldero di. Ininit mo na. Puntahan ko nagatas. Ay, Pupuntahan niyo ang magpuwin. Nakakuwin siya para pagtalikon niyo mo. Sa'yo pa kayo nagkaog manggaw. Manggaw yun yun. Ayaw kinihulong. wala ako magkumakaon. Ibang din dagat ka. Yan ko eh. Kumira ko yung kulong tayo lagi. Ilagay ko na tig. Kisa may nag-spread ko na to. Wala pahid. Pahid. Wala na sa pahid. Wala pagkaon na na makita ko niya. Mukmo ito yan na. Nagdala pa rin ng ito. Diri kapag naman. Maria. Dia ko tilo de. Ang lamig na kaya ang kamunggay na. Karamungay. Karambugay. Kato kay suka sa ito pay unggid ba. Sabay si Papa. Ang laway-laway. No. Ang lamig na tik. Kaya alin ako na din.
Karap. Lami naman. Lami nagkaunon ba? Kay lami na akong bugnaw ba? Pili ka ma. Butingi guys, stick! Oh, sukli! Ha? Oh, bayari, JC Ludo! Parang siya guys. Kung butingi! Ayun na siguro. Hello? Ano mo ito guys? Ang baho ka na ang kalamungkay mo nakalam. Karamungay! Lang. Kalamungkay. Ito nga guys. Bawal na ito bugnaw. Wala na pagkaon ng dili guys. Bawal na bugnaw. Di kita ka na ang tanan ni mo sa oil. Oil. Ba man mo. Mangka. Man mo padagani sa Inana kinang lami sa tambal, inumong na nimo kay tambal man na siya. Bisa usar sa kalami, lanto pa na siya. Inumong na siya lanto Imo sa na. naguluhan si nanay. Kung sa karangunggay. Imo sa naguluhan si nanay. Hindi sa munggay. Dili ka munggay. Kamunggay. Balik ka sa lansan ma. Doon makinanay. Lum. Lang, gasing ka sa lang din. Facebook sa lady. Kani kang mini guys. Ay, bahala ka niya. Anong dili ka? Malami man ni kayo. Kaatira nga. Mandi. Kang kasi sa danilang din. Gasing ka sa una. Anak ka ano na. Lami din natin kung bugnaw check. Agkoy na usik na unsa ba. Dami siya bugnaw. Di ibutang na natin sa rep bugnaw. Na usik pa yun. Imo lang ituyo kay. Hindi ka makakaon. Putot mo, bulok. Nay, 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 nay. Kung kaya na lanto na. Nanay, nanay. Nanay, tanawa ko nay. Nay. Kabi guys. Lanto katuging karot sa namin kalanto. Nay. Ngasar mi, pangasar mi. Lang kasi na lang.